Pag-ampo sa pakiluoy o pakitabang. Ang atong mga mensahe karon diri sa Isaias 63 verse 15 hangtod 19. Gikan diha sa imong balaan ug may mayaong puloy-anan sa langit, lantawa kami. Hain naman ang imong pagpangga kanamo, ang imong gahom, ang imong gugma ug kaluoy. Kay ikaw mao ang among amahan. Bisan tuod wala makaila kanamo ang among katigulangan nga si Abraham ug si Jacob. Apan ikaw o Ginoo maoy among amahan. Ikaw kanunay maoy mangluwas kanako. O Ginoo, gitugutan man nga mahisalaag kami gikan sa imong dalan. Nganong gipagahi man nimo ang imong kasing-kasing? Aron mawala ang among pagtahod o kahadlok kanimo. Tungod sa imong mga alagad, kaluoy intawon ang imong katawhan, gipasidad-an sa among mga kaaway ang imong templo. Nga gitamod sa imong balaang katawhan sa mubong panahon, naisama kami sa mga tawo nga wala mo gayud harii ug dili mo katawhan. Dili na takot to mga igsoon ang atong Isaiah 63 verse 15 hangtod 19. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw o pagpaminaw. God bless.